Okay, maadjong adlaw ni jung tanan, so murag na uli-ulian na jud ko sa ubuno, pero murag naa pa jud siya nabilin gamay nga gabitay na jud siya. Kay murag mubuto pa man jud siya, usahay mo na nga bantay-bantay lang kay murag mabuthan jud kanig kalit, o di ba? So anyway, pag Sabado pa ni siya nga video, so tabo man og kanang Carmen. So nanabo ko kay ning palit ko kanang karning baboy, karning baka, kay murag lami ikaon og kanang kana bitong heavy food, kay syempre gikan ba taga lubog-lubog no, murag lami ikaw recovery food, charis. Di ba? So mo nang ka pabukaw sa ko ginini tubig kay magsabaw man tag baka karon unsa katong karning baboy nga gipalit nato, sugbaon na to siya. Ya kani si Papa nangunas ni siya kay nagtanaw-tanaw pero jag asa na pod ang pwede na nga matuba na nga saging kay dugadungan-dungan jud ang mga saging karon. Diba ya karon nga gadungan-dungan mura nog sahay no panahon pwede mag-crave tag saging ug wa poy saging. Unsa karon kay magsugba man ko og baboy, basta ganing mga baboy-baboy. Sugba jud na ang pinaka first recipe nga mahinunaan kay paborito jud ng sinugbang baboy. Unsa nagawas ko nag sugba kay murag di man siguro muuwan rong panahon na murag unsa pa siguro hapon. So mo ni siya ang napalit na ho nga karning baka, so nipalit ko nga tulo ka bukbukog kay ganan kog nay bukog-bukog kay para mas lasa atong sabaw nya, nipalit kog unod mo hiwa ra ko tong gamay kay para pod na po tay unod nga makaon. Unsa daghan po so kani lagi mo palit po tag merkado no og timbangan po tag 1 kilo mo tango na rawan pod ta imbis kay gamay ra tong tudzo bitaw nga unod nga kani ma'am 1 kilo ni ma'am gisud bitong silupin murag di na ta kadili no. So oo sige mo ni na ko anong palit tag merkado sa maglibog po ta sa paliton kay ma'am are ma'am bago pa jud init pa jud ma'am, oh init bago pa jud siya inihaw ma'am, are ma'am gwapa maglibog dara tag asay paliton ani. Unsa karon kani palit po ko aning basta gani mga sinugbang baboy pod ganahan ko atong kanang dagag unod kay mapungot ko og dagag taba na ko lami man jud ang taba kay humot pero mapungot ko kay magpuro lang kadyo-kadyo ang imong sinugba ang may tabo masunog jud mapagtong ang kuan, pero mas ganahan jud og sinugbang baboy nga kana bitaw nay unod nya katong nay murag maskara nga part pero kani siya ang gipalit is unodon jud siya which is worth it jud pang sugbaon no. So igo lang ni siyang giasinan, gi kalamansian, unsa gibutang suka gamay. So ako gabutang og tuyo ani kay kana bitaw dili siya inigsugban mo dili kayo pagod pero pagod gud siya gihapon, pero lahi ra jud tug suka mga kalamansi kay mas kuan jud siya murag golden color ang iyang effect. Wow, golden color ang buang no. So kaning purpose kay gama no dapit sa oven no, ang purpose jud ani yung sugbaanan jud ni siya. Pero karong panahon na sige mo ko siya uwan-uwan. So madyo na raman og dili mauwan kay di jud ta mabasa og magsugba. Inya madyo kay wa man jud ni uwan aning time ma. So dali ra po ko nakasugba ani kay syempre init gud mo ang panahon unsa. Naa madetay ka na tawag aning Jisu Life ga puan pag paypay agaw ang manghod nam dining tawag aning Jisu Life nga murag electric pan nga murag blower nga kusog kayo mo hagunos ang hangin. So dali ra mo ko nakaluto. O tanawas pa o na po siya gipasaan nga saging o sang bulig. Kay gadungan-dungan lagi ang mga saging kay di ba katong kanos ang tuiga to I think year 2023 ba to nga ipapatanom jud 25 kapunuan nga saging nya karon nagdungan-dungan jud siya pamunga, salamat sa Ginoo. Unsa karon nagtimpla na ko og kanang tawag aning sauce nato para sa sinugba. Sayaw-sayawan na lang pod nato na kay para mas mulami jud siya. Wow, di ba? So ato ra gibutang ana is kalamansi, sibuyas, luya, kamatis, dapat dagajog kamatis niya. Butangan na lang po nato niya siya og Japanese cucumber. Ganahan jud kog Japanese cucumber. Actually lahi ra jud siya sa mga cucumber nato kay mas crunchy jud ni siya. Basi pag ihumaw ni muna niya butan po nato og sili nga gagmay, the best jud ni ganahan kog sili nga green kay mas humot siya. Lami gud ang sili nga puwa pero
hang ra man gud iyang bida. Pag green pa man gud siya naa pa siya aroma. Unsa karon magbutang po kog tambis dahon kay actually kaning dahog tambis is para ra jud na siya sa kabaw actually. Pero gusto man kog mas mulami so butangan lang po nato sa baka. Ya kana gibutang na nato mga panakot optional ra gud putong sili gibutang ra gud po na ho. Ya giad-ad no ag katong sinugba natong baboy ibutang nato na siya sa atong gigama nga sauce kay mas ganahan jud kog mahomo siya sa tuyog suka. As in like mas ganahan gani kog sinugbang baboy nga maugmaan bitaw kay lami jud tilap-tilapan jud ng sauce. Unya gitimplahan ano ag katong sabaw unsa mas lami jud mas mo kompleto ang ato ang sabaw baka pag natay pitsay mas ganahan jud kog pitsay mo ibutang kay ang pitsay man kay pait-pait so mura siya mo complement mo kana bitong murag kamo na ibahala gunahon na basta kay pait-pait niya tahan mo tamis-tamis mo parat-parat dili lami jud ang resulta sa imuhang sabaw baka so mo nang mga unata di sa ta mag-andats it kay manihapon pataunza. Ang wala sa mundong ata. Pangkas bugan mo na ito. Lami ana, dala ko yung kumen. Mas lami na nanang ng likod na ito. Lami ano. Pagka na di pa pila kay kada to sabon ato na sigita dagdada tagay duhambok sa mga tiguang mainad ana. pag adto banalit Bahala kang ubuha ka cook ni. O panagsara man po may mag-cook kana ra pong magsugba mig baboy. Nya ana po may magsugbag baboy kung may bagong inihaw kay lami man ni magsugba tag kanang presko jud bitaw. So win-win ra good po it's atay charis di ba. So pagkahuman ana natog ra kog mga baligjis kay nagpahuway ko kay gikapoy jud ko og sumugba ganiha. Usa karon magluto na punta karon og humbang baboy. So first step nga buhaton nato ani is atong hilisan ang baboy no. So makita ninyo nga daghan jud siya taba, lami ni siya hilisan. So ning palit kog mga 3 ka kilo pero ar puno na siya hotda kay pag inihilis man gud ani mo gamay jud ni siya. So namili jud ko tuong baboy nga naay unod na ay taba kay para dili po kog ganahan mo sa mo og taba sa tinuod lang. Kusog lagi po ta mukaon pero di jud ko ganahan og kanang taba basin pag kusog ta mukaon anang gapita. Nya karon giasinan ra no na siya, gibutang sa kaha, gibutangan no na siya og kanang usa ka tasa nga tubig unya litit kanang kana bitang muluto man siya hantod nga karo-karawon nimo. Unya karon ni nagpapalit pus papaaning tungo nga naay usa tawag ani buwak-buwak di buwak-buwak kanang tinai din siguro ni siya. Kay gimingaw na siya kaog tungo ba man ning palit nang pugo ani nagihinluan og taman kay murag medyo baho bitaw pud ni kay murag sudlanan man siguro ni sagtae lisod po dun sa mali ay unya karon pagka lingi no kay murag nakuan naman ang tubig sa tawag na itina so kinahanglan na jud nimo na siyang continuous na jud nimo na siyang karaw-karawon kay pag dili nimo na karaw-karawon mo pitik-pitik magbuto-buto na siya sama sa ubo karon nga gabuto-buto di ba so hantod nga mahimo siyang inani no so makita grabe jud ang uwil nga nang lugwa no so imagine na ugwa na to palugwaan ng uwila na inana kadaghan ang uwil nga masud sa atong lawas umuna siya mga taba-taba pero at least ning basig ning kaon tag karne pero at least nakuan siya gamay og uwil-uwil o diba kay kuan ba ni siya klase nga uwil no kanang dili kay good for our body wow ka-okay di pero karne gud siya gihapon nasud gyud siya tong lawas pero man jud na raman na kuan gamay ang ato ang atong pagka not healthy charis di ba unya karon ang katong awagi katong tungo gibutang ro dazon sa mantika wala po no to siya kanang tawag aning gilatan gibutang giluto pero naluto og buto man ana is kading humbang baboy next step na to ani sige gisahan na to og kanang sibuyas ahos gibutang atong kuan gibutangan og kanang pineapple juice unya kamay laurel unya let it simmer for a quite sometimes wow di ba hantod gamro siya gumuhumok mo para ang lasa ba mo kuan siya musod sa unod unya karon pagkahuman adto dali ang transition na to no so ga blender ko og kanang cucumber kay magama ko cucumber juice kay syempre anak ram go ta mulihok og magkatrangkaso na labong katong mga panahon ta tangkraso nakalimot na kita gama-gama og mga cucumber juice so karon gama na bata cucumber juice no so gibutangan ra an siya cucumber jud siya nya giaw ang gisa nya butangan na to og limon nga gikumot ana nya pagka man butangan na to na siya og kanang dugos o mura dugos ra jud ato pampatamis ana nya wala ko gabutag ice ani kay syempre giubo baza ta magkatawa jud ang ubo butangan na to og ice unya ako ray mo inom ana kay ngano man gagama man po niyang manghod pud og avocado shake kay katong mga avocado nga atong gipanguha pag niaging adlaw na nga hinog na karon pabuot ni sila gama-gamag ilahang mga avocado shake usa go ilang ganahan
Kaya ako mukha po abukado awara man pong kanong dadson nga tinutunlo puno sa og dugos or di ba og kamay. Kani sila ganahan sa mo ni sila avocado shake. Unsa maura to kay kaubhuno nako and that's it. This is Miss Cynthia. Pinani jud ni pa no. Amen. Tindog ko. Bahaw. Mugto sa bawal. Zazoy mo plano. Itong kadabong sa uli.